Mads, ako'y good news. Kumusta man? Ako'y good news, oy. Sa? Ni abroad ng animal. Ni abroad na. Na-abroad siya? Oo. Kanila, kanila. Ni abroad na ba? Wala tayong problema kung wala tayong mga chismosang silingan na. Itong silingan, okay na. Kayahin na kaya itong sa bibisyon. Ano ka-abroad man siya nga wala man to'y passport. Asa pagkakog passport ato nga wala man to'y birth certificate? Nagkuwag sidula sa barangay. Okay, okay naman daw sidula. Ah, Oo. Magkuhan guro siya dito man, trabaho. Ilosa sa pangit no ba? O nagdali-dali to pangutang di ay. Nag-loan, nag-loan to 60 mil. Ah, oh, di ko ano Ano to. ko, tubuin na ha, tubuin na. Placement fee na to niya. Hala, ma, ang pasangi niya, na-admit lagi daw yung pag-umangkon. Placement ni abroad, uy, nag-OCW. Si OCW, OFW. OCW, O si OCW. Overseas Construction Worker. Construction sa dito. Kabagay kay no, ano bakal. Oo. Uy, ay, ato, ay, sa samog-samog ka ba kay Nangiki na. Nagtiling ko dahil kaya paano biya ko sa ano, dito sa Kasi Ulis pa. Ay, bongga. Oo, niya, magpa-inject lang ko sa nurse station, di ba? Karon gid, nag-opening na ko mare. Ah, Kasi siya no, na sabay. kay Coronadal Branch. Gani. Pili, pili, pili. Ay, oo, okay, uy, mabili. Pili da. Okay lang, free lang sa kuha. Pero ato ba? Suman. Si kuha, si Lubina. Ano man? Kabulong kang ano ni abroad. Kay, Wa na gikaon ilang pamilya. mo jud ang maunang kakuha na Katong last nakita nako. Ano man? Muha kamunggay sa mong tugkaran kay ang kamunggay mao na lang sudanon. Ano kaluoy din yan, no? Luoy kaayo lagi pero chismosa. Di ka Pero maluoy. anong hilas man kay siya mag LBLB pa siya, Gani. di ba? Niya. Kuan lagi taas kay bride ba dili tunlon. Kaniad niya, uy. Kay nag imbis nagpait na away-awayon pa ta. Ah, awang naong di ba? Kung unsa imong batasan, mao pud mo balik sa imong naong, giad gyud naong, giad og batasan. So, sa man imong naong? Hindi ko good one. Okay akong naong kay my God. I have different sponsors also. Pili ba ato baka nag-opening pili gid dira baka bago kung opening oh, opening. Before kay ko mag-opening, oh, syempre naipakaon. Kaon sa tangali. Gutom na jud kaayo ang. Hala, wala kay kaon sa inyo ha? Wato kay ko dili kay opening makain ninyo. O nag-opening lang mi pero wala ni pagkaon kabalo biya ka nagpait ka karon kay you know na wala pa release sa 4 piece. Opening niya way pagkaon sa man open open lang yan ni. Wala pa yun, pwede ba ka mag-opening mas mula yung pagkaon? O man may nangiki na makikambuha nga ka oh. La, ikaw no. Oh. Unsa man na imong gikaon dara lamang ka ng bulak. Ay, kabalo ba ka dahil kung wala na akong kiikili na pas mo na ko ganina ra. Kaon din ang buang. Hawa din bi. Yawa. Ruan pa karon. Mga pareho jud mga batasan ni Lubina. Ate, sila parang naong ka mo, parang mong nakawa diri. Pareho mo daong yot. Kung Sure kung jud namayat ka. lang ka, pareho mo daong ni Lubina. Sure jud ka. O sure, sure akong Hindi ko. daw ay kaglawas. Uy mo nga, mas dako, tindog dara. O, kasi dako gawas. Ha. Kisa man. O, ikaw. Kisa man. Dako ni mugtiyan. At least ni dakog now. Ha! Ante yan, pwede sa tabunan og sana imong now, tabunan imong salina. At least pwede ko magmas. Guard, tagawasan ning. Wala mo'y guard, wa bagay mo'y handa, guard na ba? Ay, wala na ni guard. Hawa dire, gawas. Ikaw nag-invite pa ka na. Sige, tugabon ta karon, come on. Sige, sige. Sige. Maigo din ako mga Sige. bugas. Sige. Simuta. Inihap ko. Ako. Hawa. Ne. Natulo ka dig chismis. Pag may nangka, una may nangka oh. Pakalan na nangka. Di na nangka, buang ka. Sumunod ni. Gabi na. Sige, bye. Para si mong nong busot-buslot. Hawa. Check!